Lami aning limnuna. Arta dere, tago na dere kay maabot sa sampung. Hintayon dali kay to ka bantay buang. Dili bag pulutan buing niya. Kanang kuan mo, boy kwarta. Lagi niya. Kita pa nagpalit niya, kita pa patagal hilas kay buang lagi. Buong kibaw mangga ra tong pulutan. Dili pug kanang barnat sa buong. Tagay tayo dere. Hopla. Tutra ampong, bro. Dali ra barangay pa ni maho ba. Ato ni sabar ba kaning cook? Ano naman? Layo layo. Layo lang lagi. Hindi makita ng buang. Layo para makita. Ranta ranta ranta. Dali ra bitaw nakadora ta sa buong. Wala sabar sabar sabar. Isa cook ni. May lang. Lah, wala mo ani dili ang tulong sa natin. Bisa bisa. Ana na. Dali ah. Ko ni. Iki iki mo na. Bang ganyo eh. Kana. Nga lami. Bastosa gid yung duha mga part. Ay! Si pagtuyo sa kuha mo tagay ko. Eh mga bro kay landor baka ayo diri ra man nagtagay kay ay kay ba. Magani, ato mi dito magtagig o init kistanan. Are mi dire kay yahay kay kusog ng hangin. Asas. Rason naman mo eh. Kamu ba ay mo kabalakas ko part kay wala na part eh. Ni unday na ko part. I change my mind na part. Di na ko mainom part. Muha na part mga palahubogs. Sure deng. Imo magibahog ang kulapos kanon kabuntag mo nga ka. Hindi na ka mainom, lasa ni mo eh. Lasig na ang buong. Kahubog mong dako, hindi na ka mainom. Maso. Oh, maso. Di na ligo mainom part kaya tani mo. Dili ko part. Ya, tas buong rog nausab na gini mo, hindi na gini mainom siguro ba. Buangan na nimo bro eh. Nausab ni jud ka ba no? Di lagi ka mo inom ba? Pataw bro, kay mag-usab na bro. Kanus apa man ta mag-usab? Karon na dayon. Kay sayang king oras partner. Ato rang ikuan sa ato ang mga oras sa mga tagay-tagay, di ba? Mga nabuhi ta. Kamu undang mo na pa di. Mga ninyo eh. Sige lang bro. Last tagal na ni ba? Last jam mo Mabitaw sa ta. Lasa lang gud. Kakaroon na lang. Wow eh ma. Uwa, may baga mo kagnaw. Pwede. Masa? Ate gamay ra pa may puti gamay. Ah, grabe hasad nimo kami gamay mamili sa kagdaghan eh. Ah, kaya sa po ninyo. Oh, masa na ba? Yo kuya ta po na part kay. Ay, okay, nagdagin na sad may ar maabtan may hapon di. Sa mga kunang tagay po na nagamay part kay at apas mo ganina. Di ka mainom ya karon papun-an na magtagay. Ah, grabe, ah. Grabe imo paghilason ba? Laro Wala na na usab. Wala ka pa mausab mo kuan ba? Mangain na pa ni pulutan na no. Ka na usab na kanya. Manglood ba yo? Oh, ikaw ba? Loro.